Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello and good morning sa mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas nga na mainit, na mahaw ug nangapi ni mga orasa. Welcome sa GMA Regional TV Live. Inyo makita matag Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag. Pipila ka adlaw na mga kapuso ato nang handumon ang All Saints Day ingon man All Souls Day. Hinaot nga tumanon gihapon nato ang tanan nga mga health protocols ingon man stay-at-home policies. Hilabi na kun way mga importante nga lakaw o tuyo gawa sa ilang mga panimay ni anang mga adlaw. Good morning, sir. Good morning, Nix, and good morning sa atong mga kapuso nga pabilin gihapong naka-tune in sa ato ang morning show program. And of course, mga kapuso, pahimangno lang nga mutuman gihapon kita sa tanang mga protocols ug tambag nga gikan sa kagamhanan ug sa otoridad sanglit alang gihapon kini sa ato ang kaayuhan sa ato ang panglawas. Okay, duol naman lagi ang kalag-kalag, di gayud kalikayan nga aduna gayon mo adto sa mga sementeryo aron muduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Apan mga kapuso, di kayan usa nato ang pagdasok sa mga pampublikong lugar sama na lang sa mga samang aron malikay kita sa sakit. Sanglit wa pa kinihingpit nga nawa kining COVID-19. Busa mga kapuso, atong sugdan ng atong mornings with positive vibes. Diin giawhag na mo ang tanan sa pagsalmot si GMA Regional TV Live Dance Challenge ug sayo nakaayo ang inyong buhaton kay gamit ang music sa ato ang programa. Pagbuhat mo sa inyong kaugalingong mga dance steps sama ni ining gibuhat sa ato ang kapusong ANR Squad nga gikan pa sa Dubai. Wow, daghang salamat murag overseas imported na ni ato mga Modern na. Sil. Nabot na sa Middle East ang ato ang dance challenge mga kapuso mo nag-join na jud mo. Tinuod ug sama nila mga kapuso sa mga mahilig yang amusayaw ug mukiay. Apil na mo ipadala lang inyong dance moves sa FB page si GMA Regional TV Live. Apili sa inyong pangan ug lokasyon alang sa kahigayunan nga kamo nasab makita ang inyong kaugalingon sa telebisyon. Mga kapuso, unsa pa inyong gipaabot, apil na mo ug ipagawas na ang inyong mga talento. And sa dili pa mo manayaw mga kapuso, karong buntaga atong hinabion si kapuso comedian May Bautista ug sayranta ang iyahang survival story dihang nahimo siyang working student kaniadto hangtod nga nasud siya dinhi sa GMA Network. Ug ato sa mahinabi ang usa ka embalmer nga mosaysay sa iyahang kasinatian kabahin sa pagpaligo ug pag-makeup sa mga patay. Ug atong ilailahon karong taud-taud kini usa ka SFX makeup artist atong sayran kung giunsa niya pagbuhat ang real life zombie o Halloween nga mga makeup. Karon nato na mahinabi si kapuso comedian May Bautista.
Good vibes, good energy, and good news ang dalit sa ato ang bisita sa Best of This Morning. Ang tagahatod og good news, si Kapuso comedian and host, Miss May Bautista. Maayong buntag, Miss May, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello guys, mga kapuso, maayong buntag. It's so exciting naman to be here. Well, not there of course physically, pero maayong buntag po sa inyong lahat. Hi Cecil! Hi, Miss May. How are you na po? What keeps you busy at home? Well, at home, aside from linis ng linis, lagi akong gumagawa ng video. Yung most of the time, dinadocument ko kung ano yung ginagawa ko. Yung buhay ba sa quarantine natin ngayon. Miss May, isa ka talaga sa mga pinaka-busy na host, from acting din in TV series to food and travel shows and even regional events, di ba, dito sa GMA Regional TV. What do you miss the most po about doing events and taping outdoors at lalong-lalo na yung mga face-to-face interviews? Ang namimiss ko actually, top of my ngayon, kung anong namimiss ko, yung affection natin sa isa't isa, yung affection natin sa mga tao. Yes, namimiss ko po yung show. Sa good news kasi, ang mga segment ko doon about traveling and of course about food. Ang mas namimiss ko doon yung mga outdoor adventures kasi talagang nakulong ka sa bahay. Alalabas ka lang kapag kami essential, ganyan. Pero yun yung mga namimiss ko at saka yung yung eye-to-eye contact with other people at saka yung smile nila kasi most of the time naka-mask tayo ngayon. So kapag nag-hi ka, hindi mo sure kung nakangiti ba siya o nakasimangot pa sa pagbati mo, di ba? So yun yung mga namimiss ko. And of course, I miss the regular shows na ginagawa ko before pandemic. Miss May, isa ka din palang plantita. Paano po nagsimula yung pagkahilig mo sa urban gardening? Actually, ang madalas na nagtatanim, yung kung nakita niyo po sa YouTube ko at saka sa mga video content na pinapost ko sa social media, yung boyfriend ko yung mga nagtatanim noon at saka yung mga kapatid ko. Kaya ako nahilig sa yung dahil nga back to basics, nung umuwi ako sa province for quarantine, nakakatuwa nga lang, parang naging plantita ako, pero ang hindi nila alam, iba po talaga yung nagtatanim noon. Ako lang yung nakikinabang. Marami pala tayo, Miss May. Oo, pero nakakatuwa yun nga. Part ng back to basic talaga is yung mga kinakain namin na fresh na gulay sa province, talagang hina-harvest namin. Isa ka pong survivor talaga, Miss May. Kaya pag-usapan natin yung Survivor Philippines experience mo. Ano yung mga lessons and skills na natutunan mo from Survivor na somehow parang you were able to apply ngayong may pandemic? Oo, Cecil, yung segue talaga. Very smooth yung segue, ha? Yes. Okay. Survivor Philippines, pag hinalin tulad mo dito sa pandemic, parang, okay, ang naiisip ko ngayon, parang wala kang pwedeng pagkatiwalaang alyansa. Probably your immediate family. So, ang kailangan mong pagkatiwalaan ngayon yung sarili mo. And of course, kailangan mong i-protect sa laban yung sarili mo. And before we end the interview, ano po yung mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin? Yes, guys, ating mga kapuso po, please let's continue to pray for one another. Please pray for the nation and the whole world. Guys, ito pong pandemic na to, magpakatatag lang tayo at magpalakas talaga tayo ng katawan, ha? Guys, wag po natin itong ipagwalang bahala because kahit po nabawasan na po yung case natin, thank God, pero wag tayong mag-relax. Thank you, Miss May! Opo, GMA Regional TV, live sa Cebu. Salamat po. Daghang salamat. Ubay-ubay gayod ang atong nakatunan sa kasinatian ni May o hinaot nga nakahatag ang bislok og inspirasyon kaninyong tanan, mga kapuso. So stay home and stay informed, mga kapuso, kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, ning nagkaduol na nga adlaw sa mga minatay ato sang tan-awon ang kaagi ni mga tao nga nanginabuhi sa mga patay sama ni mga embalmer sa ilang dalaygon kaayo nga trabaho
sa pagpreparar sa mga patayng lawas sa di pa kini hayaon usa nini makauban nato karong buntaga makapuso atong pangumustahon siya ning ining iyang trabaho o panginabuhian si Nico Tormis. Good morning. Morning, sir. Good morning, sir. Sangay unsay istorya, sir, nganong nasud man kadiha og nahimo kang embalmer, sir? Sa primero sa una, ni-helper ako, pero sa kadugayon, nahimo yung balmer. Oo. Tungod kay saan man, mo may nanahan og kuan, so yung trabaho. So una na nimong trabaho, sir, kining kana ma-connected ka sa usa ka funeraria. Mo yung una. Sa di pa kamo trabaho kuno, sir, unsa to mura kag mag-ampo, sir, unsa imong istoryahan ang kining minatay, unsa may imong mga murag imong Kinahanglan seremonyas. Kinahanglan yung istorya niya, kini trabaho ra. Sa iluwang namin, kini trabaho ra. Trabaho mo naman usa na mga trabahoan. Unsa may sukad, sir, nga nag-ingon ani na ka, sir, nahimo kang embalmer. Unsa may murag di nimo makalimtan nga kasinatian ini mo trabaho? Nang makalimutan niya, permiro po na ako, permi ko rumon, huwag nang sigunahon na patay ba kay permiro pa man. Niya, antun nga, baliwa na sa unahuna, mo itong unaan na dala. Niya, jadi kalikayan niya, musod ka sa murugay, naging kay matikda na sikas, hindi malikayan. Unsa nga mga kasika, sir, sama sa unsa man? Naray mo kalitog kahog, tagak, ng mga butang, mura. Niya, samad na smurgi sa ordinarya. Di na ka makuyawan og mga ingon ana, sir, ug dano mga katingadaan. At naanad lang kay saan man, may trabaho. Niya, siguro makasabot rin sila. Nakasuway ba pud ka, sir, nga dunay mga maingon tang magparamdam? Tuloy yun na, mo kuan. Sikas, samot na nga. Hapit ng kalagalag, mo gina ng pagkuan. Lagi kasikas na hindi kayan. Unsa may mga experience nimo, sir, ani kalagkalag ingon ani, sir, nga murag nakapaigking gyud nimo? Kaya nang nakasmur ka niya, limpyo ka. Murag yung malibawat mong balahibo, pero ilan yung pansin nun, muragwa raman. Murag yung kasabot, tapos yung nasa trabaho ng mga inani. Basta di lang ni mo gintuan, pansin nun para baliwala ra ba? So experience yun mo atong panahon na nga kanang nabag-uhan nga kung pwede unta nga dili ka ani trabaho sa ba? Naagin na siya. Bago pa ka mulap, imbawat yung balibo. Naagin kahadlok yun. Magpanagan na kagsod sa morgue, samot na muhika pag patay. Mo-make up sad ka, sir, sa patay, sir? Ako kay tanan, around, make up. Kung sa'yo, mo-request ang tagtungod sa make up, kinalang mo, sa na yung make up ng anak. Para nanglan mang sundon mong customer. Sir, kumusta man sa inyuha o mga kaila nimo, sir? Wala ba maingon ta murag ning discriminate or murag nakakuan sa imong panginabuhian sa imong trabaho, sir? Naging inanang kung samot sa unahan niya. Hawakan ko niya. Kung mga kaila, kung ano ng trabaho, pero di man silang trabaho ako man. Tag na sila ikahatag ng trabaho. Pila na ito kakatuig again, sir? Pila na kakatuig isip embalmer? 2013 yung sugod. 2013, So mga 7 years na. 7 years. Dunay kadungog ka na, sir, dunay mga joke karong panahon na nga kung ang halos tanang trabaho tungod kuno sa COVID, sir, nag-work from home sa balay na kuno nagtrabaho, pwede rin kuno mo trabaho sa balay. Ang inyo ra klase sa trabaho nga dili madalas balay. Bro. Di na gina, sir. Di na pwede. Di na pwede. Di na kay kung sa balay, bro. Kasuhan ta na. So diha ra gyud sa kuan, sir, sa morgue, sa punerarya. Finally, sir, katapusan, mensahe lang nimo sa mga nagtan-aw, sir, og kanang ngano nga makaingon man ka, sir, nga
proud ko nga usa ko ka embalmer, sir. So masulti nimo sa mga nagtan-aw nato. Ang magtanaw ron, ayaw lumog ka hadlok na mulihay kay sa manugwa sa may muhipos na sa mga patay. Salamat po muna yung muhipos. Pero hadlok kay mga embalmer ron, pero parehar sa mga tao, parehar rin yun. Pero mo rin yung trabaho. Sir. Alright. Sir, daghan kay salamat sa pagpaambit sa imong istorya karong buntaga, sir. Ang embalmer makapuso nga si Nico Tormis. Salamat, sir. Salamat, sir. Thank you. Sir. Balik po yung makapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning, pag-usabang kapuso, balik sa GMA Regional TV Live. Labi na karong panahon sa nag-angat ang kalag-kalag in demand kay karon kining mga horror o mga creepy nga mga make-up alang sa nilain nga mga kalihukan, mga trick or treat, kumbaga kung doon na may magpahigayon ini bisan pa maning panahon sa pandemya. Karong buntaga makapuso atong maistorya kini usa ka makeup artist nga mi-specialize niini. Gikan sa Davao City makauban nato si Bianca Bag-aw. Good morning. Morning, sir. Thank you so much, Bianca, for joining Morning, us. sir. Welcome sa GMA Regional TV Live. Nganong nakasud man kaningon ani nga klase sa pag-makeup, tawag na to ani SFX makeup, no? Ngano man nga sa istorya nga kini ang imong gi-specialize, Ma'am Bianca? Akong ginatanaw, sir, is makeup jud siya nga glam. Then, ikalit lang siya og sa pop-up sa notification, sir, basay lang kon sa Facebook na ay ngani, tapos gitanaw na ako. Kay ako, sir, na jud kay murag mahadlok jud kog dugo kunsa ni ana. Pag tanan ako, sir, naaman dito tungkuan yan ko la nindot lagi ni. Timing pud to, sir, kay 1 week ato, sir, 1 week pagka Domingo, Lunes mo to siya na murag Lunes na ko to siya na kitan. Pagka Domingo, sir, na event sa mall diri sa MUA. Then gitry na ko siya, sir. Without practice lang jud. Kanang impunto lang ba kanang okay, try daw nako. Then mo to, sir, amin ako mahulog siya katawanan, nagsakay ko, sir, niya, walay tingog tong mga kanya. Pagsulod ako sa mall, sir, kay nakurat ang guard sa ko, ang mga tao niya, ang mga bata nga nag-trick or treat sa mall, sir, nang hilak. Tapos ni Agi lang ko, sir, kay wala ko panhantod, sir, niya, niabot akong amiga, gibidyohan ko, doon, ang hadlok mi, sir, antod sa nagsugod, dito na nagsugod tanan. Kinsa man to imong gi-portray adto? Ang gibuot man ko na ko to, sir, kay kunyari daw, gisiradan akong bakba. Then, wala na ko pikas mata. Moro to, sir, niya, pagka 2017, na nagpa-makeup sa kuha nga, dito na ako nag-start og makeup og mga laing tao sa mga kananada sila yung mga contest, which is, masyak lang po ko, sir, kaya nganong madaog. Unsay nga ani nga pamaagi sa pag-makeup, ma'am? Ug unsay may mga gamit nimo ani? SFX, sir. Ang tawag niya SFX or prosthetics. Tapos, maghimo ka na, sir. Ang gamit na niya, sir, kay tissue, gyud kadalasan tissue, cotton, o liquid latex. Pero kay, sir, kay sa ako, sir, nga, dili yun na ako siya afford, jud, kay mahal, jud siya, sir, ba, kay, og lisod po siya pangitaon diri sa Pinas. Akong ginakuan, sir, ginagamit glue. Antod, ang akong fake blood niya, sir, kay DIY lang gyapon siya nga red food coloring o gelatin. Unsa kadugay po ni pagtrabaho ini, ma'am, og kasagaran pila may price range kung magpaingon ani nga mga Halloween nga mga makeup? Pag ano, sir, ako ang ginabuhat, sir, pag gamay siya nga samad or kanang gamay-gamay lang kanang muralag mga scratch di pa nga ako for, sir, 500. If akong gamit liquid latex. Pero pag kanang ano, sir, kanang glue lang, mag 300. Depende lang po siya, sir, kung unsa kada ko kay pag whole face na mo gayo sa, sir, magpa whole face sila, sir, ba. Kung ano gina pa kayo sa 1.5 or 2K kay mohangyo man, sir, di pahangyoon. Self-taught ra gyud nimo, imo ra gyud ning kaugalingong diskarte. Wa po kay plano, ma'am, nga mohatag og tutorial baka ha online? Sir, dagan mag-request na maghimo na daw kong YouTube channel, mga ingana, sir, pero kulang pa mong gugyud ko sa gamit, sir, murag alanganin ko, sir, ba. So,
nagid ko sir plano jud nako siya nga buhaton. Nako no kay giapilan karong bag-o nga competition ma'am online unsa man ni ug unsa man imong konsepto pod? Duha man gud sir, it's either pili lang ka mag-makeup ka or mag-drawing. Ang ilang ko answer kay goddess, fairy, zodiac, mga enchanted. Ni akong gipili sir goddess si Medusa. Nara ba toy murag bitin mga bitin, mga has sa Medusa nga naong yun sam sa to nimo ma'am? Gigamitan na siya liquid latex og flour, ako siyang gikuan, tapos gigunting na ko tong dakong bitin. Ako siyang muag samad gamit tong liquid latex og flour na kuan gimix na ko, then mo to sir pagkaugaw 24 hours man siya una pa og na nimo magamit, then akong gi koloran sir, ako siyang gi make-upan pagkahuman, ako siyang gipilit na siya pagkaugma. So kung doon na kay ma-share or mapaambit nga mensahe or tips sa mga nagtanaw nato, mga aspiring nga mga makeup artists, unsa imong makasulti, Ma'am Bianca? Wala sir, kung naamay mag-criticize or ano sa ilang sir nga, pangit ilang gihimo, padayon lang sir kay tanan man sir, tanan man matun-an man jud siya o willing lang jud ka. Kay dagay mo ingon sir, lisuda na, which is dili man jud siya sir, kung gustuhon lang jud nimo siya sir. Dali lang jud siya. Ma'am Bianca, daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. God bless you, ma'am. Thank you so much sa pagpaambit sa imong talento. Thank you sir. Si Kapuso comedian May Bautista may paambit sa mga kaagi kaniadto kung giunsa niya pagpaningkamot aron mulambo hangtod nga naila siya sa natad sa show business. Samtang si Nico Tormis usa ka embalmer dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ni paambit sab sa iyang istorya sa pagpaningkamot ug kung giunsa niya paghandle ning maong dalaygon kaayo nga trabaho. O ginaot makapuso nga na-inspire sabta sa istorya ni Bianca Bag-aw katong PWD nga makeup artist nga migamit sa iyang nakatunan pinaagi lang sa social media aron mulambo makatabang sab sa iyang pamilya. Makapabilib siya kining istorya ni Bianca nga naningkamot siya. Self-taught gyud kini iyang mga gipangbuhat karon ug wa siya moagi og training. Pagkanindot kay nahilig pud ni niya no kin pag-makeup and of course ang technicalities ana medyo lisod ba ya gyud unya bisan pa sa iyahang condition no naningkamot gayud siya nga maka-come up og mga creative kaayo ng mga ideas. Ug nakatabang na gyud iyang gibuhat karon sa iyang pamilya. Nahimo ng panginabuhian usab. Busa mga kapuso, ano na kami ibilin kaninyo nga words to ponder this morning. The soul always knows what to do to heal itself. The challenge is to silence the mind by Carolyn Mas. Sa mga gusto mo preview pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com o mahimusab Kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Dagat kay salamat sa iyo padayon nga pagsalig ug makanunayon nga pag-uban kanamo. Thank you mga Kapuso for joining us this morning ug hinaot sa mga sumusunod pa nga mga episodes mag-uban lang gyud ta kada buntag dinhi lang si GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.